Mga igsoon, maayong hapon kaninyong tanan. Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mibanos niini ang 1,000 ka tuig nga niini si Kristo mohari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran ini, nahimugso ang programa Everlasting Kingdom of the Praise of God and of Christ. O gobos nini ang tulumanon nga kun sumatomes natapos na ang tanan. Mga igsoon, 2021 na kita karon og sumala sa kasulatan ang saad sa Dios nga nagaingon. Sa tapos ang duruha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Say katulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya, o kita magapuyo diha sa iyang atubangan. Ang usa ka adlaw sa Dios o sa 1,000 ka tuig sa tao. Busa ang 2 ka adlaw sa Dios, milungtad kini sa 2,000 ka tuig. Say katulo 1,000 ka tuig, nga alang sa Dios mao ang ikatulo ka adlaw. Kita mga binanhaw na o kita magapuyo diha sa kalibutan kauban ni Kristo sa iyang gingharian. Karon, kung atong husayon ang gisaad sa Dios nga mao ang pagkabanhaw sa ikatulo ka adlaw, kini sa hingpit mutuk-an kanato nga niining panahon na karon mauna ang iyang gisaad nga pagkabanhaw kay si Kristo nabanhaw og namatay ni adtong 33 AD. Gikan niini mo isip kita og 2,000 ka tuig sumala sa giingon sa kasulatan. Ang ika-2,000 ka tuig niini mao ang 2033. Dili niining napita unya sa mga tuig, may tabo ang panimalus ni Kristo batok sa tanang na naglutos kaniya, maingon man usab ang iyang pagkabanhaw ug ang pagkabanhaw ni adtong tanan nga nanagbuhat sa matarong. Sa wala pa moabot ang tuig sa pagkabanhaw ni Kristo ni adto pang tuig 29 AD nga sa ato pa ni adto pang tuig 26 AD, niining tuiga siya gibautismuhan ni Juan nga Bautista didto sa suba sa Jordan. Tungod lagi kay muhulat man kita og 2,000 ka tuig sumala sa gihatag kanato sa Dios. Mao nga kun atong isipon ang 2,000 ka tuig gikan ining tuiga 26 AD ang ika-2,000 ka tuig unya niini mao ang 2026. Mao kini ang tinuod nga sukod sa pagbalik sa Mesayas dinhi sa bag-ong kalibutan diha sa bag-ong lawas nga kaniadto didto sa lawas ni Ginoong Hesukristo. Tungod dinhi gikinahanglan sa Dios ang tinuod sa pagpangandam sa tanang tao diha sa ilang kaugalingon, aron nga dili sila makawatan sa ilang panahon. Mga igsoon, gusto kong ipahinomdom kaninyo nga ang adlaw sa Ginoo ingon sa kawatan sa kagabion muabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Gisulti usab nga walay nasayod sa adlaw ug sa takna, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan ang anak gawas samahan lamang. Apan bisan paniana si Kristo usab nag-ingon, apan hibaloy ninyo nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa sa kagabion muabot ang kawatan, magatukaw unta siya og dili niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay. Ang balay nga giingon sa sambingay mao ang usa ka sikta o relihiyon nga gitukod sa usa ka tawo. Og ang pangulo niini mao ang magtutukod sa maong pundo. Samtang ang kawatan sa sambingay
mao ang panahon sa pagpadayag ni Kristo. Sa sambingay kay paibalo nga kun ang inyong pangulo sa inyong mga pundok o mga sikta nga gipilan nasayod sa panahon sa pagpadayag sa atong Ginoo, dili kamo mahisalipdan o dili usab kamo mahisalaag kay siya nga inyong pangulo sa inyong mga pundok o mga sikta nga gapilan nasayod man sa mga lihok sa kalibutan. Og makasugilon kaninyo og unsang taknaa, unsang adlawa, og unsang tuiga ang iyang pagpadayag kanato dinhi sa kalibutan. Pero kung wala mahibalo ang inyong pangulo, bahin niining tanan. Maanod kamo sa dakong baha, nga sama unya sa netabo ni Noe. Nga samtang nagpaabot pa si Noe sa pagsulod sa arka, ang mga katawhan gigamhan sa hilabihang kangitngitan tungod sa ilang pagkawalay pagtuo diha kang Noe, hangtod na si Noe misulod sa arka. Busa nahiagom silang tanan ngadto sa dakong kapili. Apan tungod sa kadako sa iyang gugma kanato, ang Dios mipadala sa iyang sugo aron sa pagtug-an sa tanang kamatuoran nga maoy kahayag sa atong kaluwasan. Busa, dili ako mahadlok maulaw mo padayag kaninyo nga karon ania na kita sa kinapungkayan sa panahon tungod kay 7 na lang katuig ang atong pabuton. Si Kristo sa kamayan-an puno sa gahumong kinadman, makigsalo naman ipon sa iyang mga katawan. Okay na mga igsoon, mayong hapon kanatong tanan. Sa dili pa kita mo padayon sa unahan mga igsoon, agig sugo sa mayong pamatasan, mga yon na may katahuran sa among mahal nga magtutudlo sa everlasting kingdom of the praise of God and of Christ. Master Pope Ginito Gabuliyabo, mayong hapon kanimo Master. Uban sa tibuok nimong pamilya, mayong hapon usab. Ingon man sa akong mga igsoon, mga kardinal, mayong hapon kaniyong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong hapon kanatong tanan. Mayong hapon usab sa atong station manager dinhi sa DXRA 89.9 RCFM Dapitan City. Hi Manager Mario Lactuan. Mayong hapon kanimo sir uban sa tibuok nimong pamilya. Mayong hapon usab sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa kahanginan. Ingon man sa atong live sa Facebook. Ingon man usab nga kutob nga moabot sa atong programa dinhi sa Dapitan particularly mga igsoon. Samtang nga nagpaabot sa tawag sa atong mahal nga magtutudlo, atong husayon karon kaning giingon sa kasulatan sa Pinadayag Kapitulo 5 versikulo 1 hangtod sa 5. Matod sa kasulatan mga igsoon, walay bisan kinsa nga makaabri o makalili no bisan sa pagtan-aw niini. Unsa man ang buot ipasabot mga igsoon.
giingon sa pinadayag, walay bisan kinsa. Sa ato pa, walay usa, no? Walay mausa nga makaabli. Bisan na lang sa pagtan-aw sa basahong linokot. Sulod karon sa 43,000 kapin ka mga relihiyon sa tibuok kalibutan, walay mausa nga makaarang, no? Nga makaabli sa basahong linokot gawas sa liyon sa banay ni Huda. Kinsa kuno katong makaabli sa basahong linokot? Katong liyon sa banay ni Huda. Kinsa man ni? Si Kristo. No? Si Kristo. Ang pangutana karon mga igsoon, unsa day kining basahong linokot? Ha? Sa abot sa panahon nga karon kaning basahong linokot, mao kini ang Bible mga igsoon. Mao ni siya basahong linokot nga diha sa tuong kamot sa Dios. No? Pero giingon man diri walay mausa. Walay bisan kinsa nga makaabli sa basahong linokot kaning Bible. Walay mausa. Sa to pa walay makaabli niini. Ha? Bisan sa paglili sa sulod niini, walay arang nga makaabli. Gawas kadtong liyon sa banay ni Huda. Si Kristo lang. Nan karon, but ba ipasabot nga walay arang nga makaabli? Ha? Muni mga pangutana nga, kung wala ba'y makaabri, bisan bata makaabri ani mga igsoon. Kung mangutana mo, unsay dili makaabri? Bisan bata pwede nga makaabli. Yes, pwede makaabli. Sa pag-abri ra, pwede. Ha? Pwede makaabri. Kana bang ingon ba nga, kinsay makatugkad sa mga tinago dinhi sa kalibutan? Sige daw, sulayin daw ninyo mga igsoon, ablihin inyong Biblia. Siyempre makaabli mo. Pero ang kahulugan sa mga sambingay sa may tungod diha sa Biblia, inyo ba kining mahatagan og husay karon? Mao ni mga igsoon nga atong ipasabot sa atong mga igsoon nga mga Kristiyanos, tungod kay kitang mga Kristiyanos, kita ang gihatagan sa gingharian sa Dios. Ha? Atong balikan mga igsoon, katurang makaabli ang liyon sa banay ni Huda, si Kristo. No? Si Kristo mga igsoon. Karon, unsa may pamatud nga kanang mga lihim o mga tinago dinha sa Biblia nga maablihan nato. Walay nakaablihan ni mga igsoon. Gawas lang sa among mahal nga magtutudlo. Master Pope Ginito Gabuliapo. Ha? Pangitaan daw ninyo intiro kalibutan. Tanang preacher, pangitaan ninyo kung kana makatugkad o makahusay sa mga tinago dinhi sa kalibutan. Kay mutuo na gyud kami nga kamo ang tinuod. Mao nga ang paghusay ani mga igsoon, kay si Kristo man ang makatugkad o makahatag og husay sa mga tinago sa kalibutan. Unsa may atong husayon karon mga igsoon? Unsa may atong husayon? Ang atong husayon karon kanang adlaw ug sa takna. Kung kanus-a kanang adlaw ug takna nga ang pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mao nay pinakadakong importante nga gitago sa Dios dinhi sa kalibutan. Ha? Kanang giingon sa Mateo kapitulo 24 versikulo 36, walay nasayod sa adlaw ug sa takna bisan ang mga manulunda sa langit, bisan ang anak gawas amahan lamang. Sa to pa adunay amahan
nga nahibalo sa kamatuoran. Mao kana ang giingon sa Juan 13:16 nga ang espiritu sa kamatuoran muanhina og siya mao'y magahatag kanato sa tanan natong wala nato masayre, mga igsoon. Karon balikan nato mga igsoon, no? Balikan nato. Kaning giingon nga walay arang nga makaable, walay bisan kinsa nga makaable gawa sa liyon sa banay ni Juda, kay si Kristo man ang makaable niya na atong husayon. Kung dili ba gyud maablihan kini nga tinago dinhi sa Biblia. Ang pag-istorya nato karon kanang adlaw og takna dili kita makakita ni ana gawas kung dili kita mubalik sa Jerusalem. Ang Jerusalem mo'y atong tumbanan sa istorya aron nga kita makaabot sa giingon nga inig-abot ni Kristo sama sa kawatan. Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 15. Nga ang pagbalik ni Kristo sama sa kawatan, nga wala dahuma sa mga tao. Muunta kini atong ipaybalo sa mga tao. Atong ipaybalo nga ningbalik na ang atong gihulat. Dugay na kaayong nimbalik ang atong gihulat. Katong pag-ingon ni Hesus, wala bagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayod. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Sato pa mahimong Kristohanong pagtuo, mahimong Christianity. Walay lain nga gihatagan Pilipinas. Kaya ang Pilipinas maoy nahimong Kristiyanos ni anang sugod sa 1521. No? O diha sa 1543 na-recognize ang atong nasod sa ngalan nga Pilipinas. Mao kana mga igsoon. No? Mao kana. Karon kanang adlaw ug takna kinahanglan manukad kita sa Jerusalem. Atong istoryahon ang kapanahunan ni Ginoong Hesus. Kay kanang giingon sa kasulatan, inig-abot sa katapusan sa kapanahunan. Ang kapanahunan ni Hesus, dito kita manukad nga ang Jerusalem human bihaga sa hari sa Babilonia nga mao si Nabucodonosor ni anang 606 BC. Nahiuli ang Jerusalem ni anang negatibo 457 BC. Mao kadto ang pagpanguli sa mga anak sa Dios human sila bihaga sa hari sa Babilonia nga si Nabucodonosor. Dito kita manukad pag-isip sa kapituan kasimana nga mao ang 490 kay kanang 490 mao kana ang sukod sa Dios nga aron makita nato ang uno sa 490 og diha nato makit-an nga ang pagsugod ni Ginoong Jesucristo o kay siya ang maong Misayas nga gipanagna sa Dios. Mao kana ang ipanagna ni Daniel kapitulo 9 bersikulo 24 hangtod sa 27. 490 ang uno ni ana negative 457 BC. Nganong dito ta manukad pag-isip kay mao kadto ang pagpanguli sa mga Israelitas human sila bihaga sa Babilonia. Imong isipon ang mapito ka semana
ang tubag 408 BC nga negatibo. Og nianang panahon na ning balik og pagpakasala ang mga tao, ang mga Israelitas, ang mga Hudyo, ning balik sila pagpakasala kay wala na si Zorobabel, si Jiswa, si Nehemias og si Esdras, patay naman sila. Mao nga nibalik na sila pagpakasala nianang 408 nga negatibo BC. O gikan diha gipanagna nga tapos sa kanuman og duha ka semana ang Misayas pagapatyon o kanang kanuman og duha ka semana adunay Misayas nga mugawas mao dayon si Jesus ni anang 26. Kay 408 imong imayno sa 434 nga giingon tapos sa kanuman og duha ka semana ang Misayas pagapatyon. Sa sulod sa 434 mga igsoon, aduna ay Misayas nga maos kadto si Hesus. Yan ang 26 AD. So gikan sa 26 AD, 30 anyos si Hesus ni anang panahon na sa 26. 30 anyos si Hesus. Mao nga kung pag-subtract nimo sa 30 gikan sa 26 ang tubag negative 4. So negative 4 diha na tao si Jesus og si Juan nga Bautista sa negative 4, dili sa negative 2, dili sa negative 1 og dili sa negative 3. Unsay prueba? Anang negative 4 kadungan-dungan kana sa kamatayon ni Haring Herodes tungod kay si Haring Herodes ni atong panahon na nagsugo sa iyahang mga ginsakpan nga ipapatay ang mga bata nga nag-edad og 2 anyos pabos haron mahilakip si Jesus nga katong Misayas. Apan wa man gito mapatay mga igsoon. Mao nga insakto nga negative 4 diha na tawo si Ginoong Hesukristo og si Juan nga Bautista. So, gikan sa 26 AD, diyang dapita ang giingon sa kasulatan og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Unsay iyang pamatud-an sulod sa usa ka semana nga kana mao ang adlaw sa Pasko o kana mao ang pista sa Dios, kay ang pista og Pasko sa Ginoo usara. Mao kana mga igsoon. Gikan ani kay ang giingon man sulod sa usa ka semana, no? Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Mao nga ni anang panahon na si Jesus ni anang pitsa 15 sa Abib, iyang gisulti sa iyang mga tinun-an nga gikan karon adunay magbudhi kanako. Mao nga nitubag katong mga tao, ako ba kana Ginoo? Mao nga si Judas Iscariote mao'y nagbudhi ni Hesus, mao'y nagbaligya ni Hesus aron nga si Hesus madakop sa mga Hudyo nga katong antay ni Kristo Hesus, nga katong mga Hudyo nga supak ni Ginoong Hesukristo, kay nagparaingnon si Hesus nga kadto siya mao ang Misayas, siya katong bata nga gipadala mga igsoon. So kanang giingong nga siya og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Kaning usa ka semana dinhing tunga-tunga gipahunong ang halad nga kalanon og kadto si Hesus ang gipuli nga halad nga sinunog didto sa cross. Dinhing napita nagsugod na ang kasakit ni Hesus sa Kalbaryo kay sa ikatulo ka adlaw siya mabanhaw. Mao nga
Kung atong elaborate ni pag-ayo mga igsoon, gamay rang usa ka adlaw ang atong husay. Mao nga gikan sa 26 AD, imong idungag ang usa ka semana nga 7 ka adlaw sa usa ka semana, ang tubag ana mga igsoon 2033. So 2033 mga igsoon, dinha gipatay si Jesus. No, I'm sorry. Sa 33 AD gipatay si Jesus. Kay sulod anang usa ka semana, diha man siya gipatay sa tunga sa semana. Mao nga pag-isip nimo gikan sa 26 hangtod sa 33. Kung wala siya patya ni anang usa ka semana, hari si Jesus sa trono ni David nga iyang amahan sa walay katapusan. No? Dili kay diha sa 29 and 6 months. Dati mao ni amo ang sangyaw nga 29:30 namatay si Jesus. Pero dili man nimo pwede nga ipadayon kung kana mali. Mao nga gikorek sa among mahal nga magtutudlo ang husay kung asa dapitan namatay si Ginoong Hesukristo. Uyonan ta mga igsoon nga ni anang 29 ang tunga sa tuig diya namatay. Kung imong pukusan ang unom kaabulan, no, unom kabulan sa 29, kanang ika-unom kabulan mao kana ang kalendaryo sa Ginoo nga Ilul. Sa tuba ang pangutana mga igsoon, Ilul ba gipatay si Jesus? Dili. Unsang bulan na? Unang bulan sa tuig nga mao ang Abib. Mao kadtong Abib nga pista ug Pasko sa Ginoo. Pasko sa tinapay nga walay libadura. Di na nagsugod mga igsoon. No? So dili Ilul. So dili 29:30. Kay ang husay ani mga igsoon, dungan ang husay sa kalendaryo sa Ginoo o kamatayon ni Jesus. Mao kanang computation mga igsoon. No? So 33 AD di ay gipatay si Jesus. Sa 33 AD dito di siya gipatay sa 33 AD. Mao ni hulot dayon ang Dios og duha ka adlaw nga mao ang 2,000 ka tuig. Ang 2,000 ka tuig imo kanang kuhaan sa negatibo 457. Kay dito man kita mube sa Jerusalem nga diin sila nanguli human bihaga ni Haring Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. Ni ana mga igsoon. So duha ka adlaw nga 2,000 ka tuig mo'y gihulat sa Dios. Pag minus nimo sa 2,000 sa negatibo 457 ang tubag 1543. Sa 1543 mga igsoon, na-recognize ang atong nason sa ngalan nga Pilipinas. Sugo sa prinsipe sa Asturias nga si Prinsipe Philip de Sican. O kanang 1543, mo'y pag-abot ni Roy Lopez de Villalobos dinhi sa Pilipinas. Sumunay say tumbanan nato karon sa duha ka adlaw nga 2,000 ka tuig. Munay tumbanan nato aron makita nato ang iyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Mao nga 1543 imong dungagan og 49 ka tuig. Ang tubag 1592. 1592 niabot ang mga Dominican missionary nga gipanguluhan ni Monsignor Ignacio de Santibáñez
niya ng 1592. Kay nianang pagka 1565 niabot si Miguel Lopez de Legazpi dinhi sa Pilipinas. Og nianang pagka 1568 gidawat ni Tupas nga anak ni Humabon ang Christianity. So 1568 continuation kadto sa Christianity dinhi sa Pilipinas. Mao nga pagka 1592 daghan na dayo mga misyonaryo nga niabot dinhi sa Pilipinas. Mao ni say husay mga igsoon. Mao nga gikan diha imong isipon ang 434 nga ipakatao pag-usab kadtong Misayas. Kadtong gipanagna ni Daniel nga adunay Misayas. So ang tubag mga igsoon 2026. So 2026 naana ang atong gihulat. Naana si Kristo ni anang panahona. No? 2026. Kaya naman, kuhaon ni mo ng 2000 ang magpabilin 26. Unsay namaw kaniadto nga si Jesus nagsugod sa pagmantala sa gobyerno sa Dios nga gikumpo sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Mao toy gobyerno sa Dios. Mao nga karon reenactment ang buluhaton ni Jesus o ni Juan nga Bautista ni anang tuiga 2026. Naana mga igsoon, pero dili pa ni makita tibok kalibutan nga naman magsugod ka na sa usa ka balaan nga syudad nga walay lain mao ang dapitan, Shrine City of the Philippines. Diha na magsugod. Dili na magsugod sa Davao bisan asa sa Visayas, sa Luzon dili na magsugod dito. Dinhi gina sa Lanong Province kay maton ni Dr. Jose Rizal, Mindanao is the land of promise. Muyutang saan og dinhi ang Dios nagpuyo karon sa bag-ong Mesopotamia nga mao ang dapitan Shrine City. Yan ang dapitan sa dapitan Shrine City niya dinha ang bag-ong Mesopotamia nga ang Mesopotamia kanhi mao katong Eden o katong Eden mao katong Pinoy-anan sa Dios o katong Eden katong Mesopotamia na himong dulumtanan sa Dios o gipapahawa si Abraham tungod kay si Abraham didto nagpuyo sa Mesopotamia nga ang kahulugan sa Mesopo an island between two branches of rivers. Mao toy naglibot sa Mesopotamia nga kadto nga Tigris o Euphrates kay kadtong subaa mao kadto ang nagpabilin human nga nalunupan sa panahon didto ni Noe. Mao kana mga igsoon. Atong padayonon mga igsoon, balikan na to. 2026, imong isipon ang usa ka semana gikan sa 2026 ang tubag 2033. Maorang istoryaha mga igsoon, pero dili na ang kamatayon ni Kristo ni anang panahona kun dili panimalos na ni Kristo sa tanang na naglutos kaniya didto sa panahon sa cross. Mo na gitawag og binjan mga igsoon. Panimalos na kana ni Kristo tungod kay karon dili na pwede nga patyo nato si Kristo. Kung naamay mo patay ni Kristo, naay balaod ang Dios. Kinsa katong dili buot ako maghari kanila dadas akong atubangan og patya. Mao kana mga igsoon. 2033 mao ang ika-490 nga giingon sa kasulatan igsoon Ginoo hangtod makapila makasala ang akong igsoon makapito ba niingon ang Dios dili kapituan kapito nga mao ang 490 o nya ang kasumara ni ana sa 490 gikan sa 33 AD mao ang 2033 mga igsoon dinhang panahona mao kana ang giingon nga kinahanglan mangayo og pasaylo ang tanang mga anak sa Dios nga naglapastangan niya nga wala mo nagsubay sa kabalauran tulumanon og mga sugo sa 2033. Og dinha panahona mga igsoon mulingkod ang unang presidente nga mao ang sungay ni Kristo ni anang 2034. Mulingkod ang unang sungay tungod kay kana sila mao kana ang napulo kasungay ni Kristo nga mugahom dinhi sa Pilipinas kay kanang giingon sa pinadayag
nga ang napulo ka buksungay nga imong nakita mao ang napulo ka mga hari nga wala pa man nagpakadawat sa hari-anong kagahom apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon nga mga hari sulod sa usa ka takna. So pulo sila mga igsoon nga mohari nga sulod sa usa ka takna. Magsugod ka na mga igsoon sa 2033. Imong isipon ang usa ka takna sa Dios nga mao ang 41 ka tuig ug 8 ka bulan. Ang tubag niya na mga igsoon 2075 bulan sa Abib pizza 27 mga igsoon. No? Kana mga igsoon anadi na po na nga usay. So karon mga igsoon ang buot ako ipasabot mga igsoon. Kung kamo nga nakaibalo sa mga tinago dinhi sa kalibutan, may balo unta kamo sa panahon ni Jesus dito sa Jerusalem o karon sa kapanahunan kay ang katapusan nga giingon mauman ang 33 AD. 33 AD ang giingon sa katapusan. Mo kana ang katapusan sa kapanahunan. Kay kanang adlaw sa ikatulo ka adlaw mga igsoon, kita pagabanhaw niya. Ang pagabanhaw niini mga igsoon mao kanang pagtuo kanimo nga kung ikaw nga nagbuhat sa pagkamatarong o ikaw nga imong gisubay ang tanang kabubuton sa Dios, no? Kung imong gisubay ka na, mao nga mabanhaw ka. Sa unsang pagkabanhaw nga ikaw makaambit sa naunang pagkabanhaw o sa mga taong ingon ini ang ikaduhang kamatayon wala nay gahom sa pagbuot hinunua sila mamahimo nga saserdote ni Kristo o sila magahari sulod sa usa ka libo ka tuig. Mao kana mga igsoon, mao kana unta ang atong isangyaw o mao kana unta ang atong isulti sa mga tao tungod kay sila karon blind sa kamatuoran. Mao manggani nga kung adunay magsangyaw mangyamiin sila. Kung aduna may magsasangyaw nga naa sa radyo, ilang lisuon ng istasyonan, ibali nilang lain. Kay kung makadungog sila sa pulong sa Ginoo, niingon na po, walay relihiyon nga makaluwas. Tuwa na po, sangyaw na po sila, nga sila'y tinuod. Ha? Ang Diyos mismo nagsulti, unsay giingon sa Exodus 19:6, alang kanako ang Diyos, kamo mamahimo nga mga saserdote, o gusa kabalaan nga nason. Sa English, and ye shall be unto me a kingdom of priests and holy nation. Kinsay nagsulti? Ang Dios, dili tao. Ha? Ang Dios mismo nagsulti nga kamo mamahimo nga maging harian sa mga saserdote o usa ka balaang nasod. Dili ba day mo malipay ana mga igsoon nga kita ang mga piniling katawhan, kita ang mga kahumpungan ng mga harianong saserdote o kita muuban ni Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Dili ba day mo malipay ni ana mga igsoon? Kay ang inyong kalipay life after death, mamatay una ay hamaluwas. Pagkadakong sayop ka na mga igsoon, asa man yung gibutang inyong utok, asa man gibutang inyong kasing-kasing nga sa paghigugma sa mga pulong sa Ginoo. Asa man yung gibutang? Ha? Muunta kini mga igsoon. Mga igsoon, wala mi masuko. Among giyag-yag dinhi sa kanhinan aron kamo nga mahigmata sa kamatuoran. Ha? Mahigmata kamo sa kamatuoran nga kana mao'y atong kaluwasan, mga igsoon. Dili kita malipay nga mamatay ay hamaluwas. Ha? Kung kana mao'y kaluwasan ninyo nga mamatay una ay hamaluwas, kung aduna mo'y balatian, ayaw na mo pagpatambal, ayaw na mo muadtog doktor, dili na mo palit og tambal. Kay gusto man ra imo nga mamatay ay hamaluwas. Pagkada kong tinunto mga igsoon, dako gyud kayo tinunto. Ha? Mukaon pa manggani sa usa ka adlaw katulo. Unya moingon nga mamatay ay maluwas. Kinsa may nagtudlo niyo ana mga igsoon?
Ha? Kinsa may inyong nagtudlo, anak? Kinsa may inyong magtutudlo? Matang no mga igsoon, mo na nga, kamoy nagpabungol, kamoy nagpakabuta o nagpakabungol. Kay kung naay magsasangyaw, mangyami idayon mo. Karon mga igsoon, kaning 50 ka barangay dinhi sa dapitan, gibahin kani sa 12 ka pirtahan, o kanang 12 ka pirtahan, mao kana ang pirtahan ni Kristo sa tibuok kalibutan. O mao kana ang agianan aron nga ang tanang mga tao maluwas. Unya kung dili mo mudawat niini mga igsoon, wala nami mahimo. Ang importante nga kami nagpahibalo diha kaninyo sa tibuok kamatuoran aron nga maluwas mo. Kay aron nga dili po ninyo nga mabasol. Unya dili kami mo oy maigo sa silot sa Ginoo. Kay amo lang gipahibalo, giyagyag namo dinhi sa kanginan aron nga mahibalo mo. Kaning 12 ka pirtahan mo kini ang nagbahin sa 50 ka barangay dinhi sa dapitan. Kung dili mo magpalista ani mga igsoon sa talang pobre sa dapitan, sa talang pobre, katong pinag yung kapobre. Kung dili mo magpalista, but pasabot, dato na mo. Karon kung dato na mo, may maluwas naman mo. Dili, wa dyo may kaluwasan mga igsoon. Gano man, kung maingon mo nga di mo magpalista, but pasabot, dato na mo. Unya sa spiritual investigation, ang dato, wala man gihatagan sa gingarian, naabang sa mga pobre. Unya karon, ang husay giingon man, masayon pa ang kamilyo sa pagsulod sa mata sa dagom kaysa usa ka dato sa pagsulod sa gingarian. Kaya nyo ni mga igsoon, kamong mga dato, kaya nyo ni? Dili nyo ni kaya. Kumingon mo nga nagtuman mo sa kabalawran tulmanon ng mga sugo. Unya ang giingon man diya. Ha? Kung gusto gikang mahingpit nga maluwas ka, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabus. Kaya ba ninyo niya eh? Mao nga karon mga igsoon, nang lista mi sa tanang pobre sa dapitan. Among gilista. Unya ang akong barangay mga igsoon, kung gusto mo nga makiginabi o gusto mo inyong ilista ang inyong mga pangalan. Ako di ay ang ikaw 8 kapirtahan nga ang akong gidumala, beryl precious stone is the 8th gate toward the everlasting kingdom of the praise of God and of Christ. Ang akong barangay, mao ang barangay Bagting, Linabo, Santa Cruz ug Potol. Karon na ako nagpuyo sa Purok 3, Linabo, Dapitan City, sa sentro sa Dapitan. Kadtong gusto nga magpalista, kadtong interesado nga ikaw nga pahiran ang tanang luha sa imong mga mata, kuhaan kag kaguol. Ngano man, magpalista lang mo. Wala mo'y bayad bisan piso. Magpaabot na lang mo nga naay mo abot ninyo. Di ba na mo malipay ana? Kung gusto mo nga makisayon, di akong number. 0997-709-0206. Wala ko masuko mga igsoon. Tungod kay gihatag kini sa among mahal nga magtutudlo nga ang among greatest mission dinhi sa dapitan sa pagpanglista sa tanang pobre dinhi sa dapitan, dinhi sa 50 ka barangay sa dapitan. Tungod kay kami ang inyong baba, kami ang mudala sa inyong mga tingog, sa inyong mga hinaing, kung unsay inyong ipaabot dito sa kagamahanan sa atong dakbayan sa dapitan. Mao kana mga igsoon. Ha? O sa akong kauban nga kardinal karon nga si Cardinal Rogelio de Moser. Niya siya kanon dire sa Barangay Maria Cristina, mo ni iyang barangay nga gidumala. No? Uwaon, Antipolo, Sulangon ug Maria Oray. Mao kaniya mga igsoon. Kung gusto mo nga makiginabi kaniya, no? Kontaka lang ninyo ang iyang numero 0975-885-6007. Mao kana mga igsoon nga ang ika-5 nga pirtahan nga ang pirtahan nga iyang ginumala mao ang sardonyx precious stone. Mao kini ang nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 18 hangtod sa 20. Mao ni ang napulog duha ka pirtahan
nga mao kini ang kauban ni Kristo dinhi sa kalibutan, tungod kay dili pwede nga walay mga pirtahan nga pwede dito muagi ang mga tao hangtod nga moabot dito ni Kristo. Mao kana mga igsoon, atong oras alas 4:48, aduna pamantay gamay nga minuto. Wala man motawag atong mahal nga magtutudlo, atong ipadayon ang atong husay karong hapuna tungod kay aron nga masayod gyud kamo sa tibuok nga kamatuoran. Mao kana mga igsoon, no? Ato ko nung basahon ang giingon sa pinadayag. Kapitulo 21, versikulo 18 hangtod sa 22. Mao kini ang napulog duha ka mga pirtahan. Pero kini akong Bible, mao kini ang Imprimatur Bible sa Katoliko. Mao na nga tanang Bible atong basahon. King James, Gideon, pwede na ito na basahon. Kinahanglan nga kamaw kita muhusay sa mga sambingay diha sa Biblia. Mao nga dili kita basta-basta nga makaabli sa basahong linokot gawas ni Kristo lang, katong leon sa banay ni Huda. Mao kana mga igsoon. Atong basahon diri sa pinadayag kapitulo 21, versikulo 18 hangtod sa 22. Mao kini ang nagaingon mga igsoon, no? Og ang pagatukuran sa parel ini gigamitan og hasper, og ang syudad lunsay nga bulawan sama si ten-aw nga salamin, og ang mga patukaranan sa parel sa syudad gidayan-dayan sa tanang matang sa bililhon nga mga bato. Ang una nga pagatukuran mao ang hasper, no? Jasper. Ang ikaduha sa piro, ang ikatulo sa kasildonia, kalsidonia, ang ikaupat usa ka esmerald, ang ikalima sardonica, ang ikaunom sardio, ang ikapito krisolito, ang ikawalo birilo, ang ikasiyam usa ka topasyo, ang ikanapulo usa ka krisopraso, ang ikanapulo og usa ka hasinto, ug ang ikapulo og duha mao ang amatista. Amatista mga igsoon. Amethyst, precious stone. Mao ni mga igsoon, wala ta bypass sa balaang kasulatan. Ang Dios mismo nagsulti, no? Alang kanako kamo mamahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Mao kana mga igsoon, no? Atong oras alas 4:50, ano na tayo 10 minutos para sa ato ang extra niya mga igsoon, no? Buta na itong 7 minutos para sa itong extra. So, ano na tayo? 3 minutos para mo hawas na ta sa itong programa dito sa DXRD 89.9 RCFM ng Pinar City. Sa ngalan sa itong Marina Station dito sa DXRD 89.9 Mario Lactuan. Mayong hapon ganito sir sa timog-timog pamilya. Salamat. O sa tanang nga mananimati dito na itong programa. Mga igsoon, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung gusto ka mo makikirami, ako balik ko na akong numero 0997-709-0206. Kontakan lang ko ninyo mga igsoon, dugang sa mga informasyon sa ato pagpanglista nini sa dakbayan sa dapitan, katong mga pinakapobre sa dapitan. Mao ka na mga igsoon, no? Nindot ang ato husay karong kapuna mga igsoon. Ano na ba kamoy mga nakutlo nga nasabtan sa atong husay karong hapuna. Mao sa sunod gayon mga igsoon, kantong mga mangutana, text lang mo sa akong numero aron mahatagan nato og husay ang inyong mga pangutana. Daghan kay mga pangutana mga igsoon, andam kami nga mutubag. Kaming 12 kapirtahan, andam kami mutubag sa inyong mga pangutana. Mga pangutana nga tinud-anay nga pangutana. Dili katong mga paluspos nga pangutana. Kay duha ka matang ang pagpangutana. Ang duha ka matang nga pagpangutana, adunay pangutana nga gisukod ang imong kahibalo. Ug adunay pagpangutana nga pagsukit-sukit aron nga makita ang tinuod nga kabatuoran. Mao kana mga igsoon, no? Ano itong oras? Alas 4:52 sa kahaponon. Unya dapit, ano na imusunod sa itong programa.
at ang inyong mga igsoon dinhi sa kahanginan. Aron nga inyong paminawan ang ilahang programa o kini atong hatagan og mga husay, no? Atong balikan mga igsoon. Gamay lang ang ako ipaambit kaninyo. Dili kita nga maghuna-huna, nga mamatay. Una ay maluwas. Wala kita gidesign sa Ginoo aron mamatay. Hinumduman nato nga si Adan. Wala ka to gidesign sa Ginoo nga mamatay. Apan gibalauran sa Dios nga dili siya pwede mukaon sa bunga sa kahoy nga naa sa tanaman. Apan sa pag-ila sa mayog sa nautan, dili siya mukaon kay mamatay siya. Di ba? Nabasa naman ninyo na mga igsoon. Mao nga gisupak niya ang Dios, dito nagbunga ang kamatayon. Hangtod karong panahon. Mao nga ang pagsupak niini karon, mao ang pagbaliban sa buluton sa Ginoo. Mga igsoon, ano tayo 6 minutos para sa atong extra. Kini ang inyong igsoon nga si Cardinal Benito Yanong Bilyesa o sa akong Facebook page Media Radio Angkorman o sa akong Facebook Beryl Precious Stone. Sa ngalan sa mong mahalang magtutudlo, Master Pope Kirito Gabuliyabo, mayong hapon kaninyong tanan o sa akong kauban diri nga si Cardinal Roelito Di Moser. Mayong hapon kanatong tanan, mabuhay.